Pinalo sa kay Inera boss. Ano lang. Boss. Baliw ko park yan eh. Parang mana agama. Parking. Parking sa. Ato. Ayo. Hoy. Patay na po yung paningin. Ayo. Hoy. Nana po yung paningin. Ikaw rin ato bang ato? Ikaw ra. Bahala ka. Hey, kamura. Ikaw lagi magkakwarta. Ano na lang ka? Oo, kwarta. Sige. Boss. Matingwa mo kay kwarta ni. Di man ko kay tingbayad na baya sa kuryente ug tubig ninyo. Kay mo nang maningil ko ninyo kay mudong ko sa kuan kay na meeting dito Boss, pila dito ang bayro no sa among kuryente o tubig o kining bay. 3,000 ra ba ditong bayron ni modong gamay ra kay na kay mo dito lay ko to ba mabayad ko. Ay, 3,000 ra day boss, kagamay. Darang At Boss, pag suot og gloves kay nasignan na COVID. ako to sa ano ba? Ganun tres naman eh. 3,000 man na boss, tag 1,000 ng kuryente na ug kanang sa tubig ug sa bay. Sige. Mo lakaw sa miha. Nya balik ko na nanahon. Ni ka Domingo. Agkuwang. Ay sukli din mo di ay. Kamot ko. Sige, tana. Ang isa ka gloves ni mo. Ay, balik. Sa gloves. Salamat boss. Ipagawa sa balik. Dali ana, lugaya oy. Saba Ini kayo. Naunsa ba nang unsa man na? Ay, sorry boss. Ikaw man driver. Tod. Awa na no. Tod. Hinay. Mo break ko. Oy, mga amigo. Oy, boss! Asa ba ka, boss? Patay! Nanapoy maningil! Para mo yung kwarta ron. Kuan ba kanang naro ko istorya ninyo ba? Nako ingon ninyo ba kay magud kuan ba sa namoy ginagmay dia kay nahisip ko sa kuan yung tubig yung nagdaanan nya abang pud aning ang bike ay kamalig. Kamara yung ala ni kay silong po. Kabaw. Sige. Ang ipo ko day kay pag-ayo pa ko sa motor. Ay! Kanduhan eh! Sa punta na kay bayan red kuryente nya. Abang bay tubig asa ba mo kidlikod? Matay nung. Nga nang maningin ka naman doon nga. Punom naman may kabuhan may ligo-ligo. No? Kasi may ligo-ligo nga. Kana ding tigbayad nga. Nakatapal lang gani ko ninyo. So manan yung kuan. Putan mo ng tubig ron. Nagputang tubig. Hindi, pasensya na kayo no? Agawad dun nung paayo mo kung motor. Ang saman mo mobile, bug tubig ko de. Kay, Naaman mo tayo kabayan. Gipalit nag-safeguard ganina o magic sarap. oy, aboy mo mobile tubig. Patay, pungi ka. Maglistik ko. Pungi ko. Ay, talang kaigang. Kapag ka. Kung di man ko wala ko ni ari magig-away, maningil ko. Bisag namoy gamay di ay kay isa day namoy kabayan. Gusto rin niyo panakuon pa ni nato. Ayaw may inag may gamay ha? Wala may gamay, nami dako. Ha? Ikaw pa'y maningil, ikaw pa'y masoko. Unsa man ay kutsa ninyo di ay? Ate na nila. Unsa man, nakay kabayan kay wala ka na mo kunar ba ko daling lakaw. Daw ba may kabayan? Nga nang masoko mang kabay. Uy, bayad ka di. Unsa man? Bayad ka?
Di amay mo ko, nagwa may lagi may kwarta lagi. Sama na. Sa day. Wala jud labot na inyong awin diha. Wala ka sa kware. Ayaw mo, kamay ko dili. Kulista. Saman. Tapangin ko ba? No. Dito ka kwan boss, kini dala boss. Si Pane. Tungawa tay gubot ba. Bayad ra ho. Ah, Tira na niya, mayroon na mo di. Ay, 2,000 ra. yan ang karoon mga ingon. Ay! Tas may naman di ay ako mayroon na. Sa. Tas may. Ibang, tas may di da. Sa chơi. Tas may naman na di. Ako karisama di. Ay! Alkohol eh. Alkohol. Tingnan labi. Ito, sabot gini, sabot bos. Ito sa. Wala ba? Okay ha, balik kami ane. Ya, sunod di ka Domingo. Kay ana po ko mang ningin ninyo. Kasi payong. Uy, hapo tong. Nanila na eh. Lagi mura ra pagguwapo. Bati ra jud kay naong. Sus, mura ra tagnaw ko. Sus, mura ra gubot ra na ko. Kauban na to. Mura pa jud ko. Sakay padigan. Kada ko lang gamay ang lawas. Lamay jud suda niyo. Uba na kahapon na. Napay bus nga marinog. Ipan-o nga, pijangaw. Sa. Nabu sila nga mura koy ligo. Buti bo sila. Unsa way ligo? Unsa ingon ninyo? Unsa ingon ninyo? Ang balik mga dire. Maningil na pagka. Manami ko yan. Itong nagudidong ka ninyo ba? Inaway kayo. Sumanong gani mo. Sige, sabot dayo. Day, hilom-hilom na paglingkod. Paglakaw ninyo. Imong lolo. Ilom. Imong lolo na libag nito sa taplin sa karasada. Ang lolo jo dinoon kay nagsakpan ang huwag saging. Tabangi ko ba? Ibang lulo, pisot. Wow. Iba ko, ito kay Lexington. Di manggunti na tinuod oy. Sa atong tinuod nga istorya, katurang giingon ninyo nga nganong ako ligo. Di, boss. May lahat gud, boss. Di. Saman. Ay na na. Grabe kita ka dua. Sa ba ito bang imong guard nimo? Uwaro man eh. Pantay lang mo ron. Kung ba ang mari ulit among bayro na. Sige. Ay, sila na. Sige. Okay. Go. Taro nga. Oh, lo. Go. Sungkol ba ka? Ikaw na po. Kita na po. Kamu na po. Awo na to ng mga kaisog nila ron. Basta ito. Ase. Oh, sugaling ang bayan. Oh. Okay. Gilitan na to, aron di mawa. 1, 2, 3, go! Isa ba? Mungan mo ka. Isa, katul kayo. Nalay. Sob. Lumakap. Ako na ni. Ako boss agad tong. Sa mangguli mo. Muli na mo dito mga batig now. Daw, man na ako. Daog na. Ay, gatagan ng chance. Hey, may kaya. Yo! What's up mga kagirgir? Oh, mag-shout out meron. Ikaw na. Koy. Ay, shout out ko ni Abelianto. Shoutout mo ko ni Rodriguez Joseph Gerard. Og shout out ni Fred. Og shout out ni Bungato Desire. Shout out ni Melissa Garcia. Shout out ni Joey Coime. Shout out, sir. Shout out sa inyo. Shoutout mo ni Richard Anyabisa o ni Ronald Ampong. Og shout out po ni Ejelyn Kalet. Og shout out ni J. Conson. Likuan ko. Shoutout ni Charlene Rosqual. Og si Giofralin Suarez. Shout out ni Rob Titino. Shout out ni Kailin Rose Kuime. Ay, Rosemary Kuime. Mora? Og ni Hindi atin mo.
Lalim. Ikaw. Shout out ni Laling Andales. Shout out. Ikaw rin. Ano yung shout out mo? Ni Bahala ko siya. Bahala ko guay ko comment. Shout out ko ni John Lawrence. Don't forget to like, Share Comment and subscribe our our YouTube channel. Masing TV! Arigato. I love you. like a Hellcat.